sa usa ka sagad ug naandan nga adlaw sa kinabuhi ni Pedro. Samtang nagapahulay siya sa iyang panimalay, kalit na tumba ug nawagtangan og panimuot. Gidala dayon siya sa rural health unit nga mao'y pinakaduol sa iyahang puloy-anan. Gitan-aw ug evaluate dayon si Pedro sa health personnel, sa medical officer o primary health care provider. Gi-assess ug diri nasuta nga posibleng aduna siya'y heart attack. Ug sa walay pagduwa-duha, ang maong health personnel ug healthcare provider gi-refer dayon si Pedro sa atong Level 3 o Apex Hospital, ang Vicente Soto Memorial Medical Center. Kay tuod sila ra ang adunay kapasidad nga tarong nga matambalan o maoperahan si Pedro. Gamit ang atong e-referral applications, mas dali nga nasulod ang iyahang personal nga mga impormasyon, initial assessment sa doktor ug uban pang matang sa importanteng impormasyon kabahin sa iyang sakit. Kini pinaagi sa atong 711 emergency helpline nga wala nakasupak usab o nakalapas sa Data Privacy Act. Dali na dawat ang maong impormasyon ni Pedro sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Kuyog na dire ang halabing paspas nga pagdawat mismo sa pasyente. Sa Rehiyon 7, kay tungod aduna nakitay Health Facility Mapping Service Level Capability Master Listing gikan sa Primary Care Units ngadto sa Infirmary sa Level 1, sa Level 2 ug Level 3 nga mga tambalanan ug saktong koordinasyon sa atong Primary Care o Healthcare Providers Network, dali ra nahatod si Pedro sa sakto ug tukma nga tambalanan. Tungod ni ini, wala na niagi o nihapit pa sa Provincial Hospital o District Hospital o bisan sa Level 2 nga hospital o uban pang mga pasibilidad nga pwede o posible nilang maagian. Maunang sa pag-abot ni Pedro sa atong Apex Hospital, ang atong Vicente Soto Memorial Medical Center, kay tungod nakatala na ang pangalan ug maong kahimtang ni Pedro sa atong electronic referral applications and systems na atiman dayon si Pedro ug na-admit siya. Gikuha dayon ang mga gikinhanglang mga laboratorio para mas masuta pa ug kung unsa pa ang angayan nga management sa iyahang balatian. Gi-angiogram dayon siya ug nakaschedule sa coronary artery bypass surgery. Karon maayo na ang physical, mental ug social na health status ni Pedro. Andam na siya para ma-discharge. Ang balayranan giabagar na sad sa PhilHealth ug Malasakit Center. Niagi una siya sa public health unit sa ospital para mahatagan ug instruction sa iyang pag-follow up sa RHU o Rural Health Unit, kay siya na-endorse na sa iyahang primary care provider. Human siya na-discharge o naka-follow up sa iyahang healthcare provider, nakabalik na usab si Pedro sa iyahang normal nga panginabuhi, nga hapsay, malinawon o malipayon nga pagpuyo, inubanan sa iyahang mga kapuyo sa kinabuhi, iyahang pamilya, sa iyahang komunidad, nga gipuy-an usab padulong sa mas maayo, mas himsog ug mas napalig-on nga normal. Kini pinaagi sa sakto ug tukma nga referral system ug ilabi na sa universal healthcare.